Naghangyo karon ang mga mamaligya og kandila gawa sa kuta shrine nga unta makabalik sila sa pagpamaligya og kandila human sila matud pa na damay tungod sa reklamo sa mga manindahay og mga religious item sulod sa wellness park nga dili na sila mahalinan sa sulod. Ang maong reklamo nakapunting sa mga mamaligya og religious items sa gawas nga bahin sa wellness park og wala kini business permit. Ug tungod sa maong reklamo na damay ang mga mamaligya og kandila busa naghangyo sila karon nga unta makabalik sila sa pagpamaligya tungod usab kay wala sila laing panginabuhian gawa sa pagpamaligya og kandila. Matud pa ni Lia Rodriguez ug Bitil Itsauri nga tungod usab sa kagahi og ulo sa mga mamaligya og religious item nga anaa sa gawas nga bahin sa wellness park na damay silang tanan nga mamaligya og kandila ug matud pa unsaon na lang ang ilang pamilya nga maoray ilang gisaligan ang pagpamaligya og kandila. Ginabadlong na sila sir sa kapitan gyud. Unya, di man gyud sila magpatuo. Gay man gyud sila ulo mo nang nadamay ming mga maninday kandila nya. Kung madamay mi sir, unsaon na lang man ang amo ang pangadlaw-adlaw, amo ang estudyante, amo ang kuan pait bugas na nag-abang pagyud mi sir, nagbayad pa mi og balay, suga, tubig. Saon na lang man na sir, di mi kapaninda sir. Asa naman mi mangita og kuan o pamasahe pa sa among mga estudyante og dili may makapaninda. Naman mi manguhaan ang among obligasyon taga-adlaw sir. Samantalang sila diriw, wala sila permit, wala sila ticket. Unya sila dito sa sulod na Mao na ila ang gireklamo. Nadamay lang ming mga tindirag kandila. Alang sa DXDD Radio Kampana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan.